Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Ambi. Ay, hala, ma'am. Hala. Kalit man kung... Kalit man nga, mikul ba ang akong dughan? Ha? Lakaw na nga. Sira din na ang pultahan sa gawas. Sa may gate. Oo. Ano man eh? Ikulbaan mo kung maayo. Ay, Ma'am Lorena. Ay, ayaw tao nagpabot ha. Ako ni Ma'am, si Loloy, Ma'am. Sorry, nakalitan ko. Ma'am, ilbison man sa tani mo, Ma'am. Ay, Kuat, medyo... Dili lang maayong akong huna-huna karong mga panahon na Loloy. Sabtalan ko. ay kasabot man ko, Ma'am. Ay, sama sa na ko kay nikal si kong abre sa portahan. Okay. Dili na mausab. Ay, Okay, sige. Ipanlock na ang mga pultahan. O i-check sab ang gate, ha? Kaya basin doon ay daotang tao nga makasud. ay ako lang gitanaw, Ma'am. Ay, unya, adto na ko sa akong kwarto, Mama. Sige. Sige na, Loloy. Ay, kanihod ko, ay. Naunsam ko. Dali naman lang ko nervyos sunron. Ay, salamat. Salamat nga natuman na ang akong plano. Makaagid ko, pinaagi sa hook. Katulad busy nga mo'y akong kapyutan. Lawom ng gabi eh. Pero, wa pa mauli si Joseph. Wa pa manggihapon ko magduka. Daghan na ang nagsamok sa kung una-una. Husto. Ang notebook ni Layla. Mao kining kalingawan akong basa-basa. Layla. Sa magyud na hitabo nimo. Nga nung ipatay man ka. Kunaan nimo ang kwartang halin sa bata. Nga nung ilang magkang gipatay. Di na pa ko katapusang nagbasa. Taas-taas naman din ni og nasuwat. Ari ko dapat sa katapusan. Salamat. Wa kayo suga din ni dapit sa kakawayan. Ani una kong pagpalayo sa dagkong mga kahoy. Klaro kayo gikan din ang dagkong bahay sa doktor. Sa iyo naman ay kayong sundlon kining dapita. Bahala na lang Kinahanglan ako nang mapatay karon si Dorina. Dear God, dunay anghel nga miapod sa among kinabuhi. Happy kay mi karon kay may chance na gyud nga makasal kami si Dario. Ipadayon ako ang pagbasa. Adunay anghel nga miabot sa among kinabuhi. Ngawa na mo dama. Siya ang maghatag o katumanan sa among damgo ni Dario nga magpakasal na ug makabaton og kaugalingong bay.
Salamat Ginoo nga gihatagan minimo og bag-ong higala si Ma'am Salome. Oh. Bag-ong higala niya si Salome. Kinsa magyud kini si Salome? Bakanti naman ang sunod pahina. Nga nang wa na siya makasuwat ini. Nahimo gyud ini ang higala kining Salome nga. Nagituhuan niyang ako. Doon na ko sa takumbay. Hayag ang tibok palibot. Anak ko musubay sa mga tag-as na tanong. Paingon silang bongbong. Mingaw ng bahay. Nangatog na tingali sila. Oh. Uy, pero may hayag pa. Niandyo ko sa bongbong sa bahay. Dili na ko na makita tayon. Kay labong sad ang mga taon din eh. Kung na-amnesia man eh si Salome, nga duri na nagkaroon. Kinahanglang mapatay ko na siya. Ngayon ko hangwa naman makasuwat si Laila. Pero, klaro kayong managhigala na sila si Salome. Ug mao kini ang naghatag nila kapangwartahan. Ug ang pangwarta nga ilang gisudlan, mao ang pagpamaligya og bata. Giuhaw naman ay noon ko. Ni alam ko sa tungod sa kusina. Hayag ang suga sa kusina. Mo'y tao. Oh. Siya ka na. Siya ka na. Si Salome. Mauna kini ang akong higayon. Magtaptap na ko sa akong naong. Dili mahimo na makita niya ang akong naong. Mayon ta kung makatuog ko. Kinsa ka? Ako na si kamatayon. Huwag ni ako arong pati yun ka! Unsa tong buto? Dili! Ayaw pagdagan! Ayaw pagdagan! Gusto ko naman patsyon! Magpatay ta! Doon siya paingon sa kakahuyan sa luyo! Gugto na ko siya! Balik diri! Dili! Di ko ta! Ang tigyo siya! Siya yun si Salome! Siya yun! Ayaw pagdagan! Gisundan ko niya! Naigod lang unta siya! Kamatay, Salome! Mamatay ka ng unta! Hindi ko na ikaw mahulog! Ayaw mag-doon! Ako na patayin eh! Ay! Saan ito? Dito po Maghinay, oy! Buto-buto! Saan? Ambot! Usil man yun to ba? O si Ma'am Dorina, doon igikukon sa luyo. Unya, na ay dugo sa saog, loy! Nadugo! Masamaran! Tawag ang doktor! Ay, doktor! Hala, tuod ang doktor. Kinahanglang mahibaw ang doktor nga doon ay gubat din, he. Ayaw na lang paglihok. Kung dili ka gustong intimanuhon ti ka sa pagpusil.
Klaro kay ka diya sa ngit-ngit. Unay ba ako nga kanay bala? Busa, surrender na lang! Kinsa ka? O ganong gusto ko ni mong patyon? Ay, ma'am! Ay, mo kunta! Ay, mo kunta! Ay, man, ha? Ayaw na lagi paghunauna sa pag-ikyas, ha? Miabot na nga ako mga kauban. Ay, ma'am! Ay, magkapita ang imong gitaunan sa mong arpas! Naranis may punuan sa kahoy ni Luloy. Ay, naaragay ka niya! Imong kipasaka ang kabuhi, ha? Gusto kang gubat? Yeah! Ni Luloy, Ay, pagkuha dito gapos. ay, Gapuso na to ng tawana. Hello? Dok, Dok. Ah, Nang Lingling? Ikaw na? Dok, Dok, ako yun Dok. Ug daotang balita, Dok. Daotang balita yun ako isulti nimo. Unsa man na, ha? Isulti na kung unsa man ang daotang balita. Dok, may nagkasud nga daotang tao sa bahay. Ug napo sila ni Ma'am Dorina. Ug gipusil sa niya si Ma'am Dorina. Oh, unsa? Ayaw gyud paglihok. Bisan gamay, ayaw gyud paglihok, ha? ay, ma'am! Ay, niya nang gapos! Niya nang gapos! Sige. Gapusa siya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!